Ako si Don, usa ka Bisaya. Ug sama nimo, daghan pud kog pangandoy. Domingo ron, hinay ra ang dagan sa tanan. Padulong mi ani og tugbok ug hito ang among gipangita para sa paniudto. Ilado gyud ning hito diri sa tugbok. Kanang bitaw nilutuan nga presko pa unya pinirito pagkaluto. Hastang lamia. Kanang pagkaon nga kaingon kag makawala nimong problema kadali ba. Ang Domingo kabalo ka, usa ka pahinumdom nga okay ra mo hunong kadali. Okay ra mo pahulay. Kay ang pahulay maoy preparasyon nga atong kinahanglan para sa semana na pud nga moabot. Ikaw bay, padayon ra sa imong kadasig diha ha? O kumbati lang.